Nindot kadyo mga tanom guys sa simbahan namo. Di pa yung mga nice kayo ang mga tanom guys oh. Na guys oh. Magkagwapa jud sa mga tanom. Ano guys? Gwapa kayo. Pareha rin sila sa atbang. Mga palmera guys. Guys kaya ang mga sudanan guys. Ano siya guys? Nara guys. Kani murag dwarf nga mananaw. Siya day dambuhalang mananaw. Nalaos na ang diyang mga buwak. Brian, Suarez. Nakita na ko ito kan. Tangkat, itaas ko. Naniwa. Naniwa ka rin taas. Naniwa kamay. Ah, dili yun na. Dili yun na. Anak mo dili. Naniwa ka rin taas. Kung ni Macho, tihukan. Ako rin pinapagirahan. Pagirahan. Yan, kuhan. Oh, what is that? Ilis na, di ba? Tingala ka doon.
Guys, oh, hala shark siya guys, tinuod, oh. Hala, hala shark. Hala humok ba ho? Hala, shark siya. Hala shark siya. Tin mo na shark di tinuod. Hala kuya mo. Baby shark eh. Oh, Lagi. Baby shark. Tarat. Na. Shark. Nanay shark nga patay guys. Luki huy gawid-hawid. Iyang jod. Baba na shark. Di ba basinog na inahan ba? Shark, shark makita. Nya. Hi guys. Dagat tapod mi guys. Kay balsa sipon ug ubo. So guys. Kaya nahuman ang mga activities guys padagat sa mi. May kayong dagat guys, bugnaw ato guys oh. Nay part sa dagat guys nga bugnaw. Bugnaw siya ato. Kanang part nga naay puti ang bus guys. Kuan siya kanang bugnaw. Di mo alam na ito.